Ano ka, oy? Sige, pangihi. Oy, hubog. Pasok. Ay, di naman kaya makita. Asa cellphone mo sa dad? Mo. Asa ba? Asa? Hi! Hi. Ngit-ngit kayo. Mag-flashlight ka. Tara. Piskat sa muka. Oh, nadi puno. Los. Nabi, ako bilig na, be. Yan, inguwan. Puta, taligsik. Taligsik dong. Hi, Bunjok! Hello everyone. Hello guys. Welcome to my vlog. Hello vlog. Sana all Welcome to my na-vlog. vlog, guys. That's your vlog. Hey Joe. Hey, Joe. Sinugo mo na ako. Hey Joe. Sa Joe. Hi miss. Dagat pa ka na. Oh guys, andito po kami sa bahay namin. Saan? Maliit na dito sa Sugod, Cebu City. Bagatayang Sugod, Cebu. Lili. Ayan. Ay mo sabang ay hubog mi doang digong. Kanang bunguton din na mao na. Haha. Mao na mga taong mga hubog. Ayo tago mo na ko makita mo na pa ilang. Hi! Hello. Hi. Bang- Ano sa lingkod Ano ba? akong Lingkod. lalabs na gwapa. Lingkod. Lingkod. Tuwang ako. Si Bonhok. Lubagon gani akong Hey guys. Please subscribe and click the subscribe. Notification bell. Buang. Nang i-view ninyo ha. I-view ninyo. Taganda mo piso. Oh. Ito makita na mo. Paglablab ko. Ayaw pag ipukus po na ane. Ay, nag-flashlight kay ngit-ngit. Wa may trabaho. Wala trabaho kay Pasko. Inamasko rami dire. Namasko rami ane. Naglaag rami ane. Nyaway laag. Kasi nakalaag. Wadyo laag. Wajo mi kalaag. Asam kalaag. Unsaan paglaag ninyo nga uwan man guys. Hello guys, uwan guys. Uwan. malungos ko guys. Yung sa pag welcome sa atong vlog ani nga. Wa may soroy. Kita tagabayo ba niya sakay ta. Buang mo ikten maayo eh. Namigil. Mahulog mo tagoro. Okay na mahulog eh. Agay dira ko buhok. Kuan man Buhok ka. ah. Ang buhok, buhok kaayo. Ako ra may nakadatong guro ni kong buhok. Mga ikaw ay mamasagin mo kag laing tao. Ay, akong cellphone wala pa na upload. Oh, dugay kayo, wala signal. Nay. Ay, ano? Agay, sorry dad. Okay. Sorry dad. But Nagbatasan, nagsiyar, nagtanaw mo ginang salida. Pick up jud. Hi guys! Hello everyone! Ipadoon dyan. Hello guys! Don't forget to subscribe, okay? Rodges! nay natulog. Rodgesanchannel.com.ph.com Nay natulog Nay natulog kay hubog. sa pikas ba? Namay natupigas ba? Abala ng tigwang. Una na gaman. Naman sa gawas. Pikas. Sure mo. Kasi din lang tao dia. Oh, mama, bangon na. Ande na. Oh ni. After na mili sa bana. Si kuan. Anak
anak ni ate. Tapos nanay niya. Ano siya gawa niya? Tatay. Ito po ang mga healthy Hindi po. baby. Tapa din itong nanay. Kisang. Tatay. Okay, done. Bye.